Gawa sa tuog wala nga mga piyesta ning buwan sa Mayo sa Simbahang Katoliko. Ang Flores de Mayo mausay naandam nga atanganan nga kalihukan ilabi na sa mga bata apan kasagaran sa mga simbahan sa Cebu Archdiocese. Mupadayon nini pinagi sa live streaming. Si Marie Dumabok sa report. Sama na lang sa parokya sa San Francisco de Assisi sa lungsod sa Balamban. Din kagahapon pa lang, nagpost na sa ilang social media page nga banay ni Iko nga sugdan karong hapon ng live streaming sa pagpahigayon sa Flores de Mayo. Si Monsignor Ruben Labajo, team moderator, miyahawag usab sa ilang parokyano nga mosaulog sa Flores de Mayo diha silang tag sa Kabalay. Diha sa altar sa Mahal nga Berhen, muhimo usab og pagrosaryo ug paghalad og bulak. Just stay at home. Unya ang traditional nga Flores, no? So among panon basahon to ang novena sa Flores. Sitwasyon sila nga naa sa balay, mo appeal sa mga prayers atong novena sa Flores. Dayon na lang sila bulak nga dadon. Kung ganahan ng mga bata nga mag-costume og angel, awhag ni Labaho sa mga gidikanan nga tugutan sila. Ug nga mas may usab nga ang mga magulang o gidikanan ang motudlo og basic nga pangadyon ug debosyon sa Mahal nga Berhen. Samtang, kung mapatuman na unya, ang General Community Quarantine sa probinsya sa Subo, usa sa awhag sa simbahan, sama na lang sa parokya diha sa Balamban, nga tugutan sila nga makasaulog og santos nga misa uban sa mga parokyano. Ug nga nipasalig nga mapatuman ang social distancing ug bisan pag-disinfect, pagsiguro lang gyud nga malikay sa COVID-19. Amo lang yung solution na i-multiply ang misa. Amo for instance, Sabado, Sunday 6 masses, amo 12 masses, nya inuban lang misa. Siradaan, ingog sirado na ang arka ni Noah. Mao naman new normal. So mao na nga first come first serve yun. No? Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.